Giubo ko guys, gisipon. Magsigto to ang sipon, gilukay ang ilong. Mao maning talab tambal nga hong ino. Guys, karong buntagan guys, diyan nata sa office, unja. Nagkuanday ko guys, nag-xerox ko para suwatanan og mass intentions kay gamay na guys. Then Thursday na ugma gamitunon ni og Sunday daghan magpamisa. Unja guys, while wait ta sa ubang mga gipang xerox isa ning pilon unja kaon-kaon sa taog kuan guys, nagkaon ako og duha ka buok kuan guys kanang orange pinalit ni og gahapon guys para sa anak pero nagdako og tulong buok kay giubo ko guys, gisipon magsigto to ang sipon, gilukay ang ilong mao maning talab tambal nga hong inom nga katong mga tips na ko guys nga tang juice orange ang flavor butang gini tubig butangan og duha ka kanang kuan kanang frenzy wa ni talab pero inom gyapon ko guys pero ubo guys nga dili ingog kanunay magaubo guys kanarang labi nagpanington ko ana ra pero dili ko panington di man ko ubhon tsaka kaon sa tani guys kay para kuan natay kanon nga prutas vitamin C man po ni siya guys. So tamis kayo guys, way kuan way amoy liso jamus jay liso guys ditso ra kaon di na nato na kayo hinluan guys kay nadihag mga vitamins guys. So pwede pagali guys no apilog kaon ng panit liso nga na kay nadihag mga vitamins guys di na to na hinluan kadso kanong na ni nato walang kaliso-liso jud guys ditso hamon tamis kayo. Adiyo trout doon guys. Yeah. Muna magkuan sa ta guys. Isitaside sa na nato ng atong sagbot. Ipuso na nato. Karon guys. Muna ning putlon. Kay baliduha manika anak guys kay gamitono na ni guys ini ka Sunday imo day mimisa guys kay murag ba ni ibuok diocese ni sa Pagbilaran basta man siguro diocese sa Talibon o uban pang mga lugar sa Pilipinas kuan kanang national retreat sa mga pari ron guys. So jamoy mga pari ron way misa adtong pag Tuesday hangtod karon pero mapuhon na guys kay muli na to siguro sila yung hapon or yung gabi. So paunsa na to guys. Diyan na akong attire guys. Oh. Hindi nga itong attire karon. Ako'y putag soto karsonis guys. Sige guot. Adso na po ning pinakuan guys ba. Pinaluag ba. Yuki ning black guys. Yuki. Kaning naw nga guys. Namutang rani og kanang sunscreen ang naw. Way lipstick. Way
eyebrow kanang way kilay kanang wa nang madlis sa kilay guys, bawa pa kay kani laging daghan tag buhatonon sa atong balay guys before ko ning naligo kasi kaso sa galingon ngadto ko sa garden kay akong gisubay og wabagi putno na pud sa mga snail agahuang pipino guys. Ako pa yung kuan kanang gitabunan kay init kaadto na guys, malaos sayang kay duha ka buok na laos so kung kabantay gahapon kalimot ko kanang tabon karon nang gipang tabunan ng tanom basin ug manapod sa bunta guys, mag tanom na ko sa huang kuan ako ang kamatis pero ang plano guys di na ko itanom dito sa likod, ipang tanom ra nako og kanang flower pot nga mga bakante guys kay maguol ko magunahuna guys ug adto sa likod itanom atong garden kay nalagi daghag snail gabi guys. Naabot ako gi-upload guys nga kanang ga-upload ko gabi o kuan kanang video na ko gahapon gisumpayan ako pagagabi nga katuhong mga gipang gisino na ko nga mga shell aw kanang snail akong gi nanguha jud ko gahapon akong gi ukoy agaho ang garden gabi guys, kada kong spot mo lang itong daghan kong nakuhang mga snail nga mooy mangaon sa tanom. Magabi day guys, manggawas na sila guys, labi-labi yung daghana gabi guys, nag-spot ko dito sa likod sa balay sa akong mother. To, sus grabing daghana, dagko gagmay, napadyo kinadaghanang pino, mudagkuay pa sila pero unjang gabi guys, nguha na puntag kuan guys, manguha na punta og kanang snail, ato na putong pangmaon. Kay way ayo gyud ato ang garden guys kung naa ng mga snail kay ilang panganon ang punuan sa imuhang tanom aw siguruhon ra ba jud nila guys katong nay mga dahon labi na tong iyang kanang lot bitaw sus mamatay jud ang tanom muna nga kahuna-huna ko karon nga nagahuang mga atsal or kananaang kamatis adto na lang nako itanom sa flower pot niya adto ra sa amua kanang atubangan sa mua ba kay mag-uol ko adto guys ug adto no itanom kay injag kanon sayang akong kanang effort nga muna na akong garden say nga nana ra day mahitabo madismaya ko na nga nagunahuna ko nga adto na laman siguro nako itanom sa flower pot kaya at least mabantayan nako niya ilumbay lang nako sila guys para kanang nindot tanawon ba niya gaman lang og balay-balay gyapon sila para umutag dagko sila di sila mga tumpa as is lang gihapon mo tindog ra gyapon sila dako kay tatanawon ani guys no. Sige lang guys kay Muslim ra lang kita. Gamay naman ko guys sa kamera raman natanawon nga yung dako sa tanan di man ko yung dako sa ora maning gisuot kay na dako baya wala siya guys sa kuan mata kay gamitunon kanyang dan guys ba kay daghan ra pa mo simba og Sunday daga magpamisa niya gamay na agswatanan og pamisa so ato juning kumaytig si kaso aning mga usay mga kuwang diha guys ay busy man na cashier o din di sa tumanhi cashier karong buntag ka unsa pa siguro to okay. Sin duty siya guys
Dara guys, ang atuang na kuan na Xerox. Xerox na to guys. Mga glass na siguro to guys sa itong gampon. Mahuman na ta. Ito na lang to na to guys. Maora dyan po ni atong vlog karon. Basin mag-live taon siya. Live ragod po. Live. Mag-live ta kadiyot. Bisag mga kung ako raw sa ni ron guys. Pwede mag-live ko kadiyot. Mag-live ko kadiyot. Di man busy. Kay iyo mo may misa. Pero nagya po yung anhi guys. Mang-inquire. Di ba tayo niingon nga. Kanang kay wala may pare. So yamo daw kuno po may opisina ba? Nagyapon kami ray nag-opisina kay di man malikayan nga naay mo anhi mang-inquire bunya kasal schedule og lubong may nga naaman jud na guys. So bisag wa diha ag pare way moy mga way misa kaming nasa opisina na ami nga na guys. Niya og mapuhon dai guys na ibunyagan kuan duha ka bata kay na magpari o karon kasi yung gabi mabuta tong pari mo paris Chris kay na may misa og mapon sa buntag. Nay bunyag ugma sa kay atong kuno sa gawas mo kaon guys pag magpabunyag invited me pakas ni depende og mo ba nagka-share guys kung mo ba nagka-share mo ba ko gi-invite bitaw mi guys sa bunyag ug mapuhon after bunyag adto mag-lunch sa kanang Denrex Catering to mana guys sa gatuang gigama ako na ning intutang dito sa gawas. Thank you for watching guys. So, sa sunod na pod nga vlog sa wala pa maka-subscribe diha please subscribe my YouTube channel Charitable Vlog panggiamping mo tanan guys. So thank you sa inyong suporta guys sa akong channel bisag dili pa kayo dako support or kanang thank you sa mga kuan pod guys kanang secret viewers o sa mga hisuporta nako sa mga loyal pasensya na dyan nga dili ko makatanaw sa johang kanang mga videos kay kinilaging busy po na ning opisina pero maning kamot gyapon guys nga makatanaw na po guys po sa inyo mga vlog kay kasubaybay po ninyo guys ba. Thank you kayo ang panggiamping mong tanan. God bless us all. Bye bye. Thank you.